Ang daang kasabutan, Genesis 4. Si Adan nakihilawas kang Eva nga iyang asawa, ug nanamkon si Eva ug nanganak og batang lalaki. Miingon si Eva, nagabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa, ginganlan niya Cain ang bata. Unya, nanganak siya laing batang lalaki, nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero, ug si Cain mag-uuma. Usa kay adlaw ni ana, naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad, apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Busa nasuko si Cain ug nagmugot. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko ug nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay daotan man ang sala nag-atang kanimo sama sa ihalas nga mananap, nga buot mo tukog kanimo busa, kinahanglan puntugon mo kini. Unya si Cain miingon kang Abel, mangadto ta sa uma. Sa dito na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon. Si Cain mitubag, ambot, magbalantay bagod ko sa akong isuon. Busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong isuon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglo ka na og isalikway ka sa yuta diin. Ang dugo sa imong isuon nga imong gipatay miagas og mituhok. Kung mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimo og abot. Magtago-tago ka og maglatagaw nga walay pinoy-anan sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bug-at ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan niining yutaa o gikan sa imong atubangan. Maglatagaw ug magtago-tago ako sa kalibutan ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili kana mahitabo. Ang mapatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain, aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Og si Cain mipahilayo sa Ginoo ug mipuyo sa yuta nga ginganlagnod sa silangan sa Eden. Si Cain nakihilawas sa iyang asawa. Nanamkon ang iyang asawa og nanganak og batang lalaki nga ginganlan nila Enoch. Unya nagtukod si Cain og syudad nga ginganlan niya Enoch, agig pasidungog sa iyang anak. Si Enoch agig pasidungog nga may anak nga ginganlag Irad, nga mao ang amahan ni Mehujael, o si Mehujael may amahan ni Metusael. Si Metusael mao'y amahan ni Lamek. Duha ang asawa ni Lamek, si Ada o si Zila. Si Ada nanganak kang Jabal, nga mao ang amahan sa mga nagbuhig kahayupan o nagpuyo sa mga tulda. Ang ngalan sa iyang igsoon mao si Jubal, nga mao ang amahan sa tanang musikero nga nagatugtog sa alpa o sa plauta. Unya nanganak si Zila kang Tubal Cain, nga mao ang ginikanan sa tanang tigama og mga butang gikan sa bronse o puthaw. Ang igsoong babae ni Tubal Cain mao si Naama. Si Lamek miingon sa iyahang duha ka asawa, Ada o Zila,
paminawan ninyo ako. Nakapatay ako batan-ong lalaki, tungod kay gisumbag niya ako. Kung ang panimalos alang kang kain 7 kapilo, ang panimalos alang kanako kapituan og 7 kapilo. Unya, nakighilawas na usab si Adan sa iyang asawa, ug si Eva nanganak og batang lalaki. Si Eva miingon, gihatagan ako sa Dios og anak. Ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod ni atong panahona ang mga tawo pagsampi o pagsimba sa ngalan ni Yahweh.